Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Pasensya kaayo nga karon pa ko nakabalik ka uploading sumpay ning dramaha. Chat out tayo no, sa tanan nga naminaw ning dramaha. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Ug usa day ning mga adlaw no, ako ni balhin sa lain channel, wasi hibo mga wala na diri. Mingon ako kay ako na siya balhin kay ilahi na ho ang mga music, lahi na ho ang drama. Basta usa ning mga adlaw ako na ipo sa description. Ako ra ibutang. O karon niya ang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pidong. Glenn Pino. Bye-bye Papa. Part 12. Please subscribe. This is Lex Finoblog. Mga wadang inyong kamingaw, nini ako tarong paglakaw. Nandiyan di ka, ma. Malalagi kag na suko. Bitaw mo ko Mayong rin. pagbuminaw Lain sa ako Lex kayo. Finoblog. Wa ko masuko. Pero din ako gusto nga mudawat pa mong duha bisan unsay ihatag atong giilan ninyong Tito Greggy. Oh, ha? Nga naman, ma. Nga na di ay. Nga naman. Basta. Unsay basta? Naglibog dyan ko nga, no. Hala, kuya. Lakaw. Ngano man to si mama? Nga no, nga naman sa kamangutanan ako. Nga magkukibaw. Ngano ka, no? Osborne ko, Greggy. Pasensya ka na ni Corina gani, ha? Sa gikaingon ko na sing, wala ni kaso. Kaya nakasabot ko niya. Ug swerte kayo ka nga nakabaton kag asawang sama niya. Greg, Kung naisama palang unta na si ni Corina, pagkaswerte ko ka sa kong kabinyo. may paglaom ba man tingali nga mapatch up ninyo ang tanan, Greg? Wala. Wala ko maglaw pa na sing. Wala gyud. Kay di na ko makadawat pa niya. Umanyag ko ba ang tanang kong pagsalig ato niya. Kay hugaw na siya alang nako. Greggy, Ganiya sarang kayo panagway nga nagpaingon pa mi dito silang Francine. Kay klaro kayo excited nga makita si Corina. Karong padulong naming mapole, wala na. Hoy na kayo apaga. Dodong, dong sige. Dong. Ay, wala tingok. Uy, dong Grege. Okay ka ra? Wala, biya pang tingog. Iguro ng hupaw ug layong piyong. Basta kay okay ra kaduha? May mo ba biyot? Nasa kong tugawa. Kaya doon ako ikiunaw na. Sorry duga. Gusto kang tag-ano na ko doon kon sali imong ginauna, ha? Maayo kay ko na. Oy, wala man matupag. Dili na ako tugawon. Kay lisod ra kayo surang-surangon ni musinta na pud unya ni. Ay, maghilom-hilom lamang ko. Sa tanaw o paminaw ni mo, Piotr. Unsay wa na ko nga na ni Francine. Salang ka na ito dong. Abi na kung dili na ka mo mutingo ka, oy. Kalitan lang ko. Unya,
nagpiyong manggod kag misulti karon. Matod ko unsay wa na ko nga na ni Francine. Pagkasayo na ng tubago, no? Dito ako tubag. Ang wa ni Murong nga naa ni Francine, kwan, payag. Pagtarong. Bitaw daw, sorry. Unsa? Kuan kining akuan. Ay sa uno rin ako. Lisod man din ning tubagon. Piyot, Akuan kuan dong. dito ha. Kining ako rin ito ha. So ako lang ning tanaw ba pero mahimong mo sayop ko. Dito haligi kog tubag. Kuan dong. Ay kung mo pa binuang. Ayaw pag hinanggaw. Kaya seryoso ko nakisulti ni mo. Unoy. Lain ang hinanggaw. Lain pong seryoso ay. Pida ni mo, Piyot, ay. Kung katong mga tanahan mo doon, no? Unsay wala ni mo nga na ni Francine. Kuan, kining murag layo ka sa Ginoo dong kay ni Francine imong migo. Musa? Kalma ron dong, ha? Mitubag na ba ko sa imong putana. Maunay ako nasabtan dong kay sumala sa akong nabaluan. Si Francine o ang iyang pamilya, hinimba man, dili man pareha sa inyo ni Ma'am Bitaw nga. O sa inyo mga anak, sugot mo na mo gulay simbahay. Naamang ilang gingon dong, nga, the family that prays together, magkaro, stays together kuno. Yan, nagkasabot ka ko sa ibot, pasabutan na. Wala dong, kay, sana din ang kalan ora, no? Piyot, gipalagot ko ni mo. Ayaw ko lagot. Ayaw lang kalagot ko. May respektar lang ang tagaday ko rin. Bisan sa pagpamati na lang sa among panagsulti ni Gregi. Wa ganay mo buhata. Ug unsa may makuha na ako kung maminaw ko ninyo. Mausab pa ang imong unahuna og desisyon nga manarbaho ka dito sa Cebu. Day. Misulti sab nako ang mga bata. Nga dili ka na gusto nga mudawat pa sila sa bisan unsa nga ihatag ni Gregi ngadto nila. Tinuod ni? Oh, tinuod. Kay ngano man di ay. Maayo rin na magsigil ang tagdawat kung unsa ihatag ni Gregi nila. Nimo. Di ta mauwaw. O tinuod, pobre ta. Pero unsa may mahunahuna ni atong Gregi nato. Nga ubos na lang gyud kaayo ta. Nga di na lang gyud ta makahimo kung wa siya. Mao ba, Francine? Wa man gud ko mag-ingon ana. Ang ako... Ayaw na kong papamatiaan ang imong katarungan, Francine. Basta, supa ko nga mudawat pa ang mga bata sa bisan unsa nga ihatag ni Gregi nila. Ug nato mismo. Garbo man ang imo. Bitaw. Garbo bitaw ning ako. Pero okay ra nimo nga magsige na lang tagpangiyawat kung unsa ihatag niya. Unsa may imong ipaw sa tanan niyang nahatag nato, ha? Unsa man? Wa man gud magpaabot si Gregi og bahos sa iyang kaayong karinato. Gilain lang nimo og sabot. Sige, Francine. Gilain ako og sapot. Way problema. Basta barugan ako ang akong gipaod sa atong mga anak. Supakon pagani ko nila. Mangambot lang ko. Mangambot lang gyud ko. Tay ko rin. Please ko, Lola. Ay pagkabuot siya na ning dodot. Hi, Lola Tansyang! Thank you, Lola. Oy, dry miles! Paminaw sa Lex Pino Vlog. List of impress ko, Lola! Pagkawag yung sama pagkabuutan sa akong mga apo, oy. Salamat, Lola! Dili kay buotan lang, Lola. Oh. Gwapa pa, Jud. Bitaw, Lola, si Kuya Dudut, gwapo, ug
ako, kwapa. Da, Ay, tinuod yun na, oy. Dili yun na ikalimod. Pero buyag, pe. look, kitutuan. Lain naman mo to si Lula. Salamat, Lula. Pero Lola, bad man ko na lang maingon nga, pero buyag. May sulti sa amang teacher niya. Manluwa pa jud. Tuto ko na. Nya, sopa ko na sa pagtuo sa Ginoo. Oy, mao ba? May pastilan. Ay, nasunod raman gud na namo sa among mga katiguangan, God. Aw, Mausay sulti sa among mom. Ay, bitaw, oy. Mo po na sulti sa pari atong nakatambong ko gimisa. Nga angay na kuno ng wadon ang mga patuo-tuo. Bisan pag muingon ng uban nga, way mawa, pero doon na jud kuno, oy. Ang atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. aw. La, graduation na naman na mo ubas buntag. Pag-recognition na po na mo, inig to anak Lola. Tauran medal si Kuya og Ripon. Oh, Ay, ang mga bright good mo. ah, Salamat, Lola. thank you la. Ay, proud kayo ko ninyo, idudot. Mas, akong mga apo pagka-bright, gipasigarbo tadyod mo. Oy, ayun na, be. Hain man da papa mama ninyo. Nanglakaw man to sila, la. Taod-taod naman to sila, Lola. Niya na tingnan dito ron. Pero la, wakay dang sinugatan ang siupaw? Bitaw la, ang sinaw nga siupaw. Sinaw nga siupaw. Ikaw, gidudot. Siupaw, Dakat sinaw. siupaw, Lola? Dili mahitabungwa, no? Magdagod ko. Dili pa lang ko ninyo padayon o dinis inyo. Muray ako. May gidangat. Si Lola. Ay, komedya na gani. Ato, dira. Diyan yung plastic nga kong da. O, dali. Ala. Agtutan ninyo sus inyong tindahan. Ala. Agto ninyo kan adito. Samtang magpaabutan nilang papa o mama ninyo. Ay, gabi naman lang. Wa pa man sila sa papa o mama ninyo. Hain naman ni sila. Mura na ba to sila nag-away, Lola? Ikaw lo. Unsay nag-away? Away good. Mawa na namimikuan. Masulti nilang papagmama sa gisulti ni Tito Grigi na mo dito sa eskwelahan. Maukid lula. Kinsang Tito Gregi ninyo ba? Si Tito Grigi Kudla, ang amigo ni Papa Francing, nga bisan konsilitador nga ni namo. Ay, oo. Umisulti na ako sa mama ninyo ko rin bahin anak niya. Kay, unsa man di ay ang gisulti ninyo sa eskwelahan. Ikay sulti, Miles. Ay, ikaw lang Ay, kaya. ikaw. Ikaw lang. Ay, Oo, ikaw. oo. Magtudtud pag yun na sila. Ikaw po. Sige na, Dodot, be. Kay sulti, Dodot. Sulti na, kuya. Oh, kuan la. Kitawag mi ni Tito Grigi o mga anak si Day Miles. Unsa? Maukit, Lula. Dili di mi tinood nga anak ni Papa Francine la? Ha? La? Ay, Jesus, ginoo ko ninyong mga apuha mo. Ayaw in town mo pagpasagad og istorya, ana. Labi na ni Papa ninyo, Francine. Nga naman, Lola? Pitolo. Ay, basta. Bisan na ni Mama ninyo o bisan sila ang tao. Nga naman, Lola? Nga laki, Lula. Ay, mga bright man mo. Siya rugwa mo makasabot. Huna-huna ako nun ninyo og tarong be, og sabuta. Kusupot ka, kuya? Ha? Kasabot ba ka? Oh, hala. Bitaw, Lola, no? Lain jud, no? Ay, lain mo lang. Lain gayod. Sulti ko, kuya, kung ngano. Ngano da ay. Miles! Oh, yan na si Mama. Hala, Yan na si Mama, Papa. hala si Mama na sila.
Na, kuy daw ha. Ayaw na mo paghisgot, ana. Kay basig madunggan mo nila. Na, labi na gyud ni Papa ninyo. Dili na mo sultihan si mama ko rin la. Bitaw la. Ayaw lang. Kay ako ray musulti o mo pasabot niya. Nagmahay noon ko. Nagitawag na ko sa store at miles kanina ng mga alak. Ang ako lang kung musulti sila si Francine o baka ni Corina labot nini. Unsaon na lang. No. Apyot! Apyot! Present ko! Ano bang auto? Kaya may lakunta. Pagdali, Apyot! Oh, ikaw raman lagi ang nauli ko rin. Hain man di ay si Francine. Ambot ato niya, ma. Nag-aaway mo? Ay, tinuod gada itong gisulti ni Dodot o Miles nako nga nag-aaway mo. Mauna ilang sulti, ma. Bago pagani kong miingon nga misulti nako ang duha, anak. Ay, Kamu ba? Kung naagan ni mo dili maayong pagsinabdanay si Francine, paninguha aragod ninyo nga dili mamatikdan sa inyong mga anak. Kay sensitive kaayo ng mga anak. Ha? Labi na ng Dodot o Miles nga mga bright. Dali ragyod kaayo magkamatikod o makasabot. wa man gud mi mag-away ni Francine, ma. O niya, unsa man di itong gisulti sa duha nga rin ako. Tingali og nakabati sila namo nga nag-istorya nga nakusog na ko ang akong tingog o gilain nila sa pagsapot. Ay, ambot lang. Kamuragay nahibaw si Francine. Wa man gud mi mag-away si Francine, ma. May hikayon gyud nga malain ko niya. Pero di man sa ingon nga makusog ang among tingog ug ma-obvious nga nag-away ni. Ay, wa magkaha mo mag-away. Adi wa, Wa laki, ma. lagi. Wa man ka. Wa. Pero may gisulti na ko ang mga bata. Sa wa ka pa maabot. O lain din paminahon, labi na kun si Francine ang makabati. Aha? Nagpanuko pod silag sulti ni mo kay mahadlok lagi. Kay nga naman di ay matansyang. Unsa man di ay na? Hayambot kun komedya o unsa bakaha nga pagkasultian ang gitawag nilang Tito Gregi kuno didto sa eskwelahan. Oh, kay nga naman di ay, ma. Kuyawan mo lang hinuon ta. Kadiyot. Diyot ha. Way laing tao din eh. Siguroon sa kuno nato bikon wa pa bagyod si Francine. Basi makabati niya siya. Kay unsa man gyud ay lagi na, ma. Klarohon sa lagi nato nga way laing makabati Mayong nato. pagbuminaw sa Ato ka ta Lex sa lingkuranan sa kawas Pinoy. pagsulti, ma. Kay makita na tugmay mo apot. Unya, ngit-ngit pa dito. Di lang na to pasigahon ng suga tungod dito. Na, sige, tana. Adto ta dito magsulti. Unsa? Gitawag og mga anak ni Gregi si Dodot og Miles? Ngano gud? Oh, nganong arimang kamangutanan ako. Kay maulagi ko, no? Pero, gipasabot na sab sila kung ngano. Di ba, lain kung mahibaw si Francine ini? Lain gyud, ma. Naunsa man ang tawhana, oy. Maayo ra gyud di ay nga akong gididan ang mga bata nga di na mo dawat og bisan unsa nga ihatag anang Gregi nila. Ha? Kay ngano man? Di ba suod na sila si Francine? Unsa may imong rason nga imong manggididaan sila si Dodot ug Miles nga mudawat bisan unsa anang tawhana? Unsa, Corina? Tubag ako, Corina. Unsa? Kuan matan siyang kining... Dudot? Miles? Nanas mama ninyo ko rin? Ni ana si Francine, ma. Uni ata magsulti pahin, ana. Dudot? Hala, sige. Unya na. Miles? Wala gini yung pasikang suga sa gawas.
Bitaw diha sa miling kuranan. Ay, nakamatikod si Francine nga may tao din eh. Tubag ka. Ikaw lang, ma. Ay, nausap pa mo. Uy, usap ay problema Kinsa din nang eh. naa diha? Ay, ako ni, Francine. Kauban ako si Corina. Oh, maayong gabi diha ma. Di ade ka? Ay, anin na lang katuog sa bahay matansyang. Gamiin oh. Ay, oo, Francine. Anigig ko matuog kay sayo man sa buntag ang graduation ni Dodot. Mutambong ko. Oh, bitaw ma. Kain mo diha mga bata. Day ko rin. Day ko rin? Hoy, Corin. Gipagutana ka ni Francine, oh. Naaraman ko diya sa taas. Wa man gud manubag sa akong pagsangpit. Unya, asa mo magpasiga din Nga ngit-ngit naman. Daghang lamok din Unsa ba'y problema ninyo? Mo-graduate si Dodot ugma ug mo paso pod si Miles. Mag-ingon anak mo. Sorry ma. Ayaw mo pag-iningon anak. Dili na maayong ehemplo sa inyong mga anak. Kung may problema, istoryahan o tarong. Dili kay magpaswabi mo sa inyong mga garbo. Usbon ako matansyang. Sorry. Manayon dito taas ma. Pero nga, makapanihapon na tanin niyo. May da akong luto ng sudan gikan sa sawang. Day ko rin, dadas mama dito sa taas. Kay andamo na kong daan na lamisa. Tabi na ma. Sige, Francine. Musunod na meron si Corina. Ikaw bang babayhana ka? Naka nasabaan ang imong style nga magpatahod? Nga ikaw nalayhawd? Dili gyud na maayong panig-ingnan sa inyong mga anak, Corina. Timan gyud na. Sorry matansyang nga. Naingon mininiron si Day ko rin. Wa kaya nga yung pangayuan og sorry nako, Francine. Nakasabot nako sa istorya. Ang akong anak mao'y problema. Ang pagiday na siya mahumanan ang pagluod-luod niya ng imong larga-larga. Abi ba na akong nagkasinabot na mo? Napasabot naman ako na siya ma. Napatabang pagani ko niya para nga mupasabot sa mga bata. Pero hasta siya. Dili gusto mo sabot. Ay, ikaw na'y mo pasensya sa akong anak, Francine. Iyahag yun po na. Sa iya pong kabahin, may rason man po siya. Kaya dili mo siya gusto nga malayo kanila nga imong pamilya. Nakasabot ko ma. Pero mag-unsa man ko din sa atong dapit. Wa na'y kahimuan ang pagpananom din itong sa dakong epektos grabing huwaw nga nasinati na to karon sa tibuok nasod. Ay, maubitaw. Nakasabot man ko nimo. Nagkasulti sa may bahin ana. Ang problema ni Corina kay dili lang gyud siya gustong mosabot. Unya, matud pa niya. Ang mga bata pod, sila si Dudot o Miles. Nagdahong man ay kuno na nga dili ka mo dayon paglarga sa Cebu. Unsaon man na nimo sila sa pagpasabot unya ini? Ha? Unsaon man, Francine? Dinhi lang musta asa, Dudot, Miles. Og nahuman naman mo panihapon, karong taod-taod, pangatog na mo. Kay mo sayo pa mo bangon, ugma. Kay graduation ni mo, Dudot. O lalakan siyang. Og ikaw, Miles. Hay, anong wa ka man mo tingog? Tingo ko'y. O, laki lula. Yun na paragod, be. Naunsa man mo, nga murang mamugwa sa mood. Nag-away kid sila si Papa Francis o si Mama Corinna.
Bitaw, Lola. Ay, wa. Uy, nag-away ba? Uy, wa magod. May gamay lang nga buta nga wa sila magkasinabot. Maong ako silang gipakigsultihan dito sa gawas. Mao nga dili ko gusto nga mga naog mo. Ayaw mininyog disturbo ha. Nakasabot mo. Ola. Kasabot ko la. Sige, biyaan ta na mo ha. Og sa dili pa di ay mo matug. Andaman ninyong daan ang inyong isulo para umapuhon. Labi na ikaw dudot. Kay daghan kag andam mo nun kay graduation ninyo. Nandam naman ni mama ko rin ang tanan la. Aw, mao ba? Oh, maayo hinoon. Ang imo, Miles. Humanapot, Lola. Nautawan na to ni mama kaniya. Aw, nahala, sige. Adun ako. Adoon na nako tos papa o mama ninyo. Ako, Corina. Dili jud ko mo daping ni mo bisag anak na pagka. Og dili sab ko mulaban ni mo, Francing. Ang ako nga kung unsay makaayo ninyo, maoy ako. Maunang angay nga magsinabtanay mo. Kung unsay mga butang nga angay ninyong desisyonan, sabutan, dili kay lalisan. Kayo saon ninyo pagkasinabot kon maoy ipatigbabaw ninyo ang tagsa-tagsa ninyo kag garbo nga husto ni o husto na. Namati mo na ako? Oh, matansyang. Huwag ka man mo tingog ko rin. Namati ko ni mo, ma. Ang ako ninyo, dili mo maghuna-huna para sa inyong kaugalingon. May mga anak na mo, o mga dagko na sila. Dili man sa ingon nga, dili na lang ninyo at timanon ang inyong tagsa-tagsa kakaugalingon. Apan akong ipahinumdom ninyo, nga mga ginikanan na mo, priority gyud ninyo ang inyong mga anak, kaysa bisan unsang butang diha, dili ba? Oh, ma. Nakadungog ka sa akong gisulti ko rin na. O lagi, ma. O lagi ma. Karon paminaw mo. Mangutan ko ninyo. Ninyong duha. Unsa man ka-importante ang imong tinguha nga pagpanarbaho dito sa Cebu, Francing. Oh, Nahibaw na ko sa imong tubag, Francing. Pero gusto lang na akong mabati ni pag-usab o mabati-usab pag-usab ni Corina. way laing rason nga nga. May desisyon kung adto manarbaho, ma. Kana para rin nila sa akong pamilya. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino Nimo, Vlog. peko rin. O sa ato mga anak, nila ni Dodot ug Mais. Karon, Corina, ikaw na po na akong pangutanon. Bahin gihapon sa akong gipangutanan ni Francine. Ayaw na lang ko pangutan apamatan siyang. Kay nahibawon ako, nga sincero si Francine siyang tinguha. Ugwa siya laing gilantaw, ang among kaayuhan ra, sa iyang pamilya, ug sa kaugmaon sa among mga anak. Nga mahal mi niya, ma. Naaraman di ay na. Pero, wa ko mo ingon nga muuyon ko nga adto manarbaho si Francine sa layo, ha? Ang ako, nga kun unsa may desisyon ni Francine, mauusab ang imong desisyon. Maunay angay nga istoryahan og sabutan ninyong tarong. Heart to heart.
Sorry, Francine. Kay selfish ra kaayo ko. Ang ako lang kaugalingon ang akong kiyodahon na og kisabot. Mahal taman gud ka. Kung dili ko gusto malayo ka na ako. Pero wa magpasapot nga wa ko maglantaw sa kaugmaon nila ni Dudot ug Miles. Dako na ako nasab ko, ana. Mahal ko sab kayo ikaw, Decorin. Sila si Dudot Mais nga atong mga anak. Lapaw pa sa akong kinabuhi. Kay kamo ang rason nga nung gusto pa kong mabuhi. Francine. Ug wa kay angin pangayuan og sorry nako. Wa gyud. Kay mong gihimo. Pagpakita og nagmatuod lang nga mahal sab kay ko nimo. Oh, Francine. Mahal na kaayo ka. Mahal na cute kaayo ka. Ganyan ra mata nagtuyok-tuyok din sa lungsod ng Grigi, oy! Kon padulong pala tos Luzon ni Ani, no? Naabot na tingala tos Manila! Asa mo kinitaan ni Dong, oy! Sala naman itong imong giingon nga may lakwon kita! Okay ka kung wadto ta silang Francine apyot. Salay ngalan? Uy! Nga anong dong? Sala na itong ato dito nga kalalom ng mga gabi ni Aron, oy! Pag-unsa man ta dito, dong? Gusto lang ako makita sa Corina apyot. Ah! Sa rigda nga! Salamat, Ginoo. Kay nakasabot na si Corina. Pero wa lang siya masayot. Gaapit dili na nagukaya. Ang kasakit nga akong kipati karon. Nga panglantawan akong malayo na ko nila. Ning pipila ka mga adlaw. Diyos ko, atagi ko kaligon. Maluwi ka. Maluwi ka. Salan to, dong? Klaro na gunin na to, be? Sala ka ti gisulti, dong? Wa ka makadungog sa kong gingon. Gusto na akong makita sa Corina. Pagtsur, dong, oy! Nabuang ka ba, Piyot? Oh, Gusto na akong makita sa Corina. Ato na to siya sa ila. pagtarong taon, oy! Ang alang-alang, magmamuka to ito ilaha. Mamukaw tayo, mutanaw ka niya, dong! Ugusa pa, muunsa man taon mo, amigo, oy! Si Francine, kung mahibalo nga, muna mong tuyo dito, nga, mulantaw kasi ang asawa. Nausa mga doon, kulbaan mo lang tani mo, oy! Kung di ka mo tumas kung giingon mo, kanaog. Kay ako may mo drive sa auto, paingon dito. Hak mo ni, oy, kaproblema mo yan, oy, mura man siyang bagong naulit na tawo. O saman mo drive ka paingon dito, dili, tubag! Dong, ay taon, dong, kaproblema ba, oy? Kanaog, be. Kanaog! Ayaw, dong, Kanaog! pero, dong, pero, Giing na ka kanaog! O sabay mo ning auto? pasalan dong, wala di ko mangangkor, oy. Wala di ko angkor ng auto, ha? Bisa ng abog, ane? Ang ako nga, dili na mayong imo naw na andong. Maguba nga inyo pagka-amigo ni Francine kung mamugos kagayod kang... Giing na ka bawa! Ayaw ko bira, dong. Pero dong, Hawa! Dong, ay, dong. Hawa! Ay, Ha! dong, agoy. Pahawa na gig! Kita dong. Agay dong. Dong ka. Dong ka.
Magpa-picture ta ninyong upat. Kitang tibuok pamilya. Dali na. Sige, sige, Makurin. Sakto nga ko. Sa tunga. Brad! Photographer! Mamalihog ko. Sa tunga. Magpa-picture me. Okay, Brad. Ganito ha. Ayaw ko picture na. Ganito ka, Brad. Sige. Mahal naman na bayad na ng iyong picture pa. Eh, okay ra dot. Tagsarap itaw ni. Handumanan ni sa imo pag-graduate. Oh, Bitaw kuya. Agsara manggod. oh, okay. Sige, Brad. Oh. Purman na mo. Dito, hagi. Sige. Dire ka sa akong tuong bahin ha, Miles. Samtang si Dudot sa wang bahin ni mama nimo. Silbi ba nga kanang tungan mo na mundo ha? Sige na. Okay na mo. Okay. Oh, kana ipakita ang imong certificate, Dudot. Sige na, Dudot. Ano niya? Niya? Sige mo. Oh, kana. Ay. Kadiyot, ay kadiyot. Kadiyot. Uy. Ang apel ko. Ala, nye. Hala, si Lola Tansyang. Kagwapa. Sige. Ma, dali ma, apila mo. Ay, oy. Sige, madali na. Oo, mga apel yun ko. Kadiyot. Oy, maniniyot. Maniniyot. Ayaw sa. Mga apel ko ba picture o ba nila? Time sa. Sige. Purman. Kita ka ba? Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoblog. Pasensya na mo ha, mga apo. Dudot, Miles. Kay nalangay gyud ko. Kay dugay kaayo na human og maniobra sa akong buhok ang bayot tinis parlor. Si Mama Tansyang, oy. O bitaw. Madi gwapa kaayo kala. Gwapa. Sip, Miles. Di ba ya? Nagpagwapag yun ko kay pulos gud mo pasong akong mga apo o gwapa nga mga apo o gwapo. Hay man akong gift, Lola. Nga, una-una pangayo si Miles yung gift. Bisan, odto pa siya mapaso. Ako ba yun, kay may graduate naman ko. La, gift na ako, la. Dudot, Miles. Ay, mga bataan. Ay, pasagdi lang gud na ninyong duha. Gisaaran ko maningatagan og gift god kon makapaso og matauran sila gribon. Oh, syempre. Lo. Oh, niya, ano kiparbagang akong gift ninyong duha. Na, May pakapin pagyong hala. Siupaw! Yay! Kalami! Siupaw! Kadiyot. Di ara. Hala, Hatagan ra ba pud kuno tagip ni Tito Greg karon ko ya. Wa pala ti siya. bitaw, no? Lo, ngano ka? Mo ari ron to siya pa Francing. Makurin. Mo ani ron to siya. Dudot, Miles. Kamu bang duha? Unsa gani unya ikasulti niya nga nangayo mo niya gift? Oh, bitaw, Dudot, Miles. Ay, pasagdi lang gud na ninyong mga bata. Namaray gramang gud na sila sa atong unsa to? Tito Greg lagi kuno nila. Oh, Wa man mi mga yukudla. Sira may miingon nga tagan mi niya. Majud la. Mawa man ganimik pangayo niya. Pero nimo, dili. Kaya dudut di mo wow. Oh, Bitaw, Miles. ako sa din. Mau bitaw kitla. Ikaw gyud dudut. Ay, gining mga apo ha. Nagsalig lang yun nga mga palangga. Nganong wa pa ka si kuya no? Uy. Laki no, Miles, no? Wala pa, Jud. Ay, basig inig utura to siya maabot kuya. Inig paso na nako. Kaya naman itong duha, day ko rin. Nga, hapit na maluto nang ipaluto na itong barbecue. Maniurod to tayo, nagkaluto, ana. Ay, tuwa pa sa ilang isig ka classmates, Francing. Nakig-istorya. Kay mingaw na kuno sila sa usag-usa nila kay bakasyon na pod. Pero giingnan na to na akong di magdugay kay maniud to na ta. Oh, lagi. Ay, believe sa cube ko anang kasuot ninyo anang grade, no, Francine? Hastang mga bata, suod sa cube niya.
manggihatagon sab kaayo nilang Dudot ug Miles. Ingon anak gina siya ka galante, matansyang. Maikog bitaw ko. Idaghan og dako gina siya natabang namo. Unya punpun pag ko no, kung manarbaho na ko dito sa Cebu, may pasalig siya og naniguro gyud nga siya ay makapasod akong trabaho dito. Aw, maulag ito isulti ni mo lagi. Oo ma. Yun na. Nahilo man ka, Corina. Oh. Ha? Unsa, matansyang? May gisulti ka? Noon sa ka man nga, murag blanco man ka. Nganong mablangko man ma? Wa man good. Roon sa man, napasabot na ba ninyo ang mga bata? Ha, Corina? Franceng, nga madayon ka gyud dito sa Cebu. Ambot ining Francing ma. Usay ambot. Kamong duha maoy angay mo pasabot ni Dudot ug Miles. Unsa unya ng mga bata? Ha? Franceng? Sige lang ma. Ako na may baw mo pasabot sa duha. Ang ako gud nga dili siya mabaw ning ilang ka excited sa pagpasok karon. Mukalit niya sila kadismaya kon masultihan ako sila. Wa tingali kaso ni Dudot kay human naman ng ilang graduation ganiha. Si Miles good kay wa pa man karon pa mangunto. Ay. Nak. Kamu na gyud anak Franceng. Kamu, Corina. Unsaon ninyo sila sa pagpasabot? Nawa. Oh, daghan na kayo ni Paso. Hapit na mami ng mga honors sa grade 4, kuya. Kami ng grade 5 ang sunod mo paso og taon na gripon og hatagan og medal. Unya, wa pa si Tito Greggy, no? Bito, no? Di na tingali to sa man ni Masoy. Ha? Ni, kalain. Misaad baya siya nga mo ani siya inigpaso na to. Kaya tagan ta niya og gift. Unya, dili siya mo ani. Di na tingali to sa man ni, uy. Kay kun, miyani pa. Ganina raw tato siya nyari sa among graduation. Basin ganid. Karon pa inigpaso na mo. Iya din ang timingon nga ikaw na ang mupaso. Oh, bitaw no? Di na to man ni, uy. Iya ra tingali to. Para lang gunahan ta. Kulain taon. Di man gud inguna na si Tito Greggy. Buutan man gud to siya. Unyag dilimon hi. Ha? Aw. Kuan. Jaman, ha? Aw. Da. Hala, kuya! Wakati. Awa! Haman. Awa! Haman. Tan-aw, kinsa ng autong nagpaingon din eh. Si Lo. Kuya Greggy na na. Alo. Siya na na, Kuya Dudut. Siya na na. Ikaw ra lagi day apyot. What is Greggy? Ako lagi sayang. Ako ra. Nadisgrasya si Dong Greggy. Oy! Ha? O sayang. Nadisgrasya? O sayang. Pagtarong good. May pagkasiaw baya ka. Tinod bitaw. Nadisgrasya lagi. Unsa na disgrasya ba? Unsa mga disgrasya ha? Unsang disgrasya ha, sayang. Oh. Na, kusultihan ta ka, tinod. Kung ano na disgrasya, unsa ka ka, oy. Piyot. Nahilom ka man good. Pagtarong good. Unsa man tinuod kang nadisgrasya gid si Greggy? Ay, wow, lagi sing art. Siya lang dili ni ko katuan na ne. May pagkasiaw ka man good. Lahi mo ko ng pasiyaw, lahi po seryoso ka istorya. Ay unsa lagi pagkadisgrasya ha? Dili, noon grabe, pero no hospital yun siya, oh. Ay, pastilan ni mo, Piyot.
wa magig kay klaro eh. Unsa man gyud? Wa siya madisgrasya o unsa man imo ra na? Ay, na-disgrasya lagi. Tungod siyang pagmaniho sa auto gabi, ba? Atong paingon unta Misael. Ha? Asa? Basta, okay na siya. Ang importante ron nga niya ako kay gipatod niya yung mga regalo sa mga bata. Kay saan mo siya nga atagan niya regalo ng mga bata nagpaso sa stage. Ay, kanina, di sulot auto. Palihog na lang kung hatag niya sa mga bata. Singa? Unsa? Uy, ginoo ko. Na-disgrasya di ay kuno siya. Oh, maisulti ni itong apyot matansyang. Nga, nagato din ng regalo para nila ni Dudut ug Miles. Ay, pastila no. Maudi ay nga wa siya makaani nga. Dila uman unta sa mga bata. Oh, Unya. Kumusta man kuno siya? Nga nagpahatod pa man ang mga regalo sa duha. Nga pwede raman og wa na lang na tungod sa nahitabo niya. ay, okay raman kuno si Greggy matansyang. Matod pa ni apyot. Aw, salamat. Kay wa di ay in town magrabihe. Wa ra kuno. Pero nadto gid og ospital. Karon pa madisgrasya. Gabi ko naman. Mauba. Oh, si Corina rin ah. Ay, abot. Hain na. Taod-taod naman to. Mag-CR man kuno siya. O pa man mabalik. Aw, ay, naana ay. Siya na nang nagpaingon din eh. Ay, salamat kay nahuman nagyud ang ilang recognition ni Miles. Makapamauli nagyud ta. Oh, excited ako mo pauli sa amo lang. Ano na, mamblihan ako ning gift nga padala ni Tito Grigi nako. Hasta ko lulatan siyang. Butan no, gini Tito Grigi, uy. Kay Oh, di sa no disgrasya sa no. Nagpatod pa yun o gift na mo ni Kuya Dudut. Mao. Maya jud kayo na si Tito Grigi jud. Mao na nga, angay gun mong magpasalamat niya. Kay bisan og may gipamati siya ron sa iyang lawas tungod sa iyang pagkadisgrasya. Gisugo pa niya si apyot pagpahatod niya ng regalo para ninyo. Mao. Maog yun, Dudut, Miles. Ay, unya. Saman, mag-iyahin na lang tan ninyo inis pag-uli. Na. Aw, hapit sa asbay matansyang. Kay naman may giluto ditong gamay isip selebrasyon ni pag-graduate ni Dudot og pagpaso ni Miles. Pwede ganig adto lang ka matuog ug man ka uli. Bitaw, matansyang. Oh, mao ba? At lang sa higdaran sa mo, lala. Bitaw, Lula. At lang sa pa, tupad ta ini katug. Ay, kinig yung mga apo. Sige naman, sige na. Kaya ang amo nga mamalihog ng pumunta minimum tanaw-tanaw dito sa mga bata ba. Kay modalikit nung tamig doaw si Day Corina na to ni Greggy. Ngano kung dad umang ko ni musing? Di ba good pwede nga ikaw lang? Kinahanglan pa bago kong pauban nun? Oh, nasuko ka, Day Corin? Bitaw ko rin na. Noon sa ka man. Ha? Ngano ka? Corina? Kuan, kining lain man gud ang akong pamati ma. O gusto kong moderitso og uli sa bahay aron makapahuway. Mao na akong kung gustong muduaw si Francine niya, siya lang. Mag-uban na lang tan yung upat ug pamauli. Aw, lain di ay ang pamati ni mo. Oo ma. Ah, sige lang, sige lang. Ako lang usang mo doon ni Greggy. Mauban ko pa. Kuya Dudut, ikaw? Ako? Unsa man ka? Uban Oh, ka? asis ako. Ano na, mapasalamat mi ni Tito Grigi. Ah, Dudot, Miles. Ako lang unang usang mo anto. Kaya marag, gi-deliver ba na sa mga ospital ang mga bata nga mo'y muso dito. Ay. Bitaw. Ay. Ay. Nay, dako naman ko pa. Ako nalayo ba ni mo? Kalahin ni Kuya Dudut. Niguro lagi yan. Oo ba na lang ka nila mama ug lola sa pagulimals? Kay bata pa man ka. Ay, di ko. Kadiyot.
Mayon lang tingali nga wa na lang ninyong duha ang dadon. No, Aron may magmahay nga wa po ba na. Ako na lang magpasalamat ni Tito Greg ninyo. ni. Mas maayo pa. Mag-uban na lang kaninyong upat si mama ninyo sa pagpaulis bay. Oh, dali, Pransing. Mayo kay nasuroy ka din sa tindahan. Dali. Ay, dinhilang ko eh. May ganino kay gamay ra diyan ang mga bunog nimong nahiaguman sa pagkadisgrasya nimo. Oo, surti pa yun. Wa may timano. Ikaw gyud. Dali, arita lisod. Maglingkod ta. Ay, sige lang gud. Di sab ko kayo magdugay. Ang ako nga makaduaw nimo. Dito ko sa ospital nga na-admitan nimo pero nakagawas sa maday kuno ka. Oo, hate yung ako ng environment sa hospital eh. Di ko gusto nga Mr. Bugay dito. Unya, okay na yung kas mong paminaw? Uy, ako ko'y nagdaas kong lawas. Mas nasayod ko sa kong gibati kaysa mga doktor mismo. Hinoon? Pero yun na, dayon sa deriba, ato ta sa sod, aron magpabugnaw ka. Namti makaon dito sa sod. Ay, ayan na gud pagkagad. Ni ako aron nga mangumusta nimo o magpasalamat sa imo regalo sa mga bata. Nga, imo pagyud nga gipahatod ni Apyot dito sa eskwelahan atol silang closing program. Mao nga, salamat kayo ha. Salamat ba eh. Pero yung kaglayang tao, amigo buta. Paubanon ko man unta to gani si Corina din he. Pero siya magoy naguban sa mga bata sa pagpauligikan sa eskwelahan human sa recognition nila ni Miles kiniha. Unya, naglain po ang lawas, doon nagipamati. Ano? Unsa ba niyang pamati sing? Unsa Pransing? Bitan mo siya ako. Wa man to siya magsulti, Greg, kung unsay iyang ipamati, pero nasabot yun ako nga lain ang iyang paminaw kay mura man siya nang luspad. Mao ba? Bili mo, Pransing, lahi na rabaron ng panahon. Dili ba nagkahitik na ta? Mao sa nagkarong panahon na. Hastang mga sakit nagkahitik na sad. Mao nga dili angin kumpiyansahan ang bisan unsa pagkagamay nga imong gibati. Kay wagi kumong maniguro, di ba? Oh, gusto ka, Greg. Labi na ron nga, mahal lang ginantanan. Ang kinabuhi ra gani, mao'y barato. Kitang mga ginikanan sing, kinahanglan sa gyud nga maniguro sa tong health. Kay kita ra baya mao'y gisaligan sa tong pamilya. Health is wealth biya, di ba? Mao. Dagan biya tagdamgo para sa tong pamilya. Mao nga dili angay i-compromise ang atong health. Kay magunsa naman lang ang nagsalig nato kung masakit ta. Unsaon pa man nato pagtamas aron mabuhi ang atong pamilya. Bitaw. Mayong naghisgot sa pagkaana da. Kay may pagkisultihan di ko nimo. Bahin sa tong gipatabangan nimong trabaho ba dito sa Cebu. Way problema na. Pero murag matas-taas ning atong storya da. Manood ka ta. Manood ta diri sa tindahan. Maglingkod ta dito o baka manutag kananan o snack bar. Sagot-sagot na itong kakanan ba? Magkasulti kitag tarong o way makadisturbo na to. Ay, diyan lang ta sa inyong sudo eh. Makagasto na po ka. Dako na kay kong talon nimo. Saon ka na kung sa pagbayad nimo no? Imong kaayo nga rin ako. Namo, akong pamilya. Nanasad ka na. Ako ray bahala. Sige na, manutag snack bar na lang aron dili ka magunahuna nga makagasto na sad ko. Dali. Dili ta din eh. Ayaw na lang ka kay matandog ng imong mga bunog. Ay, wara ni. Pero akong mga katong akong wa pagadto sa closing program sa mga anak ay naamoy daghang tao. Mangutana niya mga teachers nga akong kaila dito ngano nga nabunog ko. Unya dinhira man sa sawang ato ning lugar. Watay kawawan din eh. Ay, nag-order ka pa man. Ay, maikog naman puta nimo. Ikog boy. Putla ng ikog nimo. Ikaw yun, Greg. Ay, nung saan lain masagayo nga muling ko lang tadi ni sa maong fast food chain nga watay orderon, di ba? Bisag bayad na lang ko sa paglingkod ato din eh. Murag service fee ba?
Unya, samtang nagpaabot tas tong order, magstorya ta bahin anang tuyo nimo. Unsa man na? Kuan, kining... Sulti. Sabi mo na, nga di ka na lang mo padayas pagpanarbaho dito sa Cebu. Wa man. Lagi. Abi na kung nausabi mo na. Wa, Grady. Ang ako lang ba kay... Iniyantong pagkausap ka sa akong desisyon, nadili mo lang mo padayon. Nalipay kayong mga bata ato. Pero, ining pagkausap na sabon sa akong desisyon nga mapadayon, wa na kong kasulti nila. Sa latod, nagdahom sila nga di naging ko mapadayon. O, maunero na nga akong problema. Kung saan sila sa pagpasabot o balik. Ano ba? Mauna. Pero, di man tingali nga lisod. Naram na ni mo kung saan ni mo sa pagpasabot. Kung saan gusto kang tabangan di ka sa pagpasabot nila ni Dudut Miles. Ayaw na lang. Maglisod magkaka. Tingali, kay medyo nasuod naman ako ang mga mata o mamatay, di tingali na sila nako. So, magkapasabot sa kanila. Kung sa'yo paminaw ni mo, ha? Okay ba? Kuan. Ako na tingali mo pasabot nila, Greg. Ikaw? Sige. Pero kung gusto kang ako gabangan, away problema. Mamati og masabot tingali sila kung abagan tikas pagpasabot nila. Sige lang, Greg. Sige lang, maikog na kayo tanim mo eh. Ay, nanasagkaan na. Tilang yan mo. Ikog ba, uy? Sige lang. Kaya lagi din ako. Awin noon, kaya rin ginani mo. Nakasulti ka gani ato sa unang nila bahin ini, di ba? Nakasulti naman ka. Bitaw. Basta kinahanglan gani ko nimo, kain na lang ko, ha? Sige. Pero si Corina di ay, may mo matingali nga mutabang sa siya ni mo sa pagpasabot sa mga bata, di ba? Pwede, good. Pero, ang problema, So may problema. Maglisod siya sa pagpasabot sa mga bata. Kay, supak man sab siya nga, adto ko man narbaho sa Cebu. Pero, kayahon lagi na ako. Oo, kaya ginani mo. Oo niya, di lang magdugay. Tas-tas ang panahon nga nausik ni Muda tungod na ako. Tanaw ka ragilo. Magstorya sa ta. Usa pa, bubiya na ka nga napaganito yung order. Unsa? Uy, ito no. Sorry. Pero unsa man, ako na lang itong ipatik out. Pwede naman aron madani mo sa inyo. Unya, mag-order sa tag para nila dito. Para sa mga bata o ni Corina. Ayaw na. Ikaw yun, dako na kay kagasto eh. Ay, lagi anong istorya, ha? Dako gasto ba? Pila rin mo na. Bitaw, ayaw na. Siya ba, oy? Ayaw lang lagi. Magpaabot na lang ko nga mabutan ni mong order. Lagi. Pero, ihatod ka, ha? Aron dili ka malangay o sakay o dito sa ruwan nga tricycle. Gusto na ko nga personal nga mag-congratulate na ko ang mga bata o ninyo mismo ni Corina sa kalampusan ni Dudut Miles. Okay ra? Ha, Francine? Kuan, kining, dili para ba ko mo diretso o uli, Greg? May hapiton pa ko sa merkado. Magpalit ko para panudan. Kinit. O sa man, imo-imo ra na aron dili ta ka matod o may palitron juga dito sa merkado? Ay, tinuod man gud na. Di ba kay muingon magug ka pirmi, maikog ka nako. Nga wa mo kay ang yutang paikugan ba? Kay amigo gud ta, di ba? Suod gud ta. Ay, salamat lang kayo, Greg. Ang ako nga, may atimanon ka pa dito sa imong tindahan, o niya, wapi siguro, malangay ko dito sa merkado. Ikaw ba, mura man mahadlok kang wadto ko sa inyo? Ha? Uy, kung may kong kadukan nga, waman. Bitaw, may atimanon pala ituod ko sa tindahan after na nga ito magsulti. Maybe sa sunod na lang tingali ka ihatod, no? Kaya bang wa tayo mga kabilinggan?
Pero mag-order sa kong para nila dito sa inyo, ha? Ay, bali-bari. Hindi, rabagyo ko magpabalibad, okay? Yan ay nagpaingon na to, Dre. Ang nagdarog, Dre. Awan ni line. Nato na ng order. Usbon ako, Brege. Salamat. Salamat yun kayo. Gadi, harap ka sige pasalamat na ko. Okay na to. Ha? Sige, Amping. Brad, managog bayad sa pagpakyawan ng tricycle mo, ha? Nga muhatod niya dito sa ila. Abas. Sige, Sing. Sige, Greg. Lara ka, Brad. Huwag ka ito isabtan si Francine sa kong masinultihan. Nga eager kayo nga mo sa ila. Ay, anong sama ko? Ingon sa di naman ako ni mapugnan ang akong pagpati ni Corina. Usaon ko man kining pagpatiya. Wow! Grabe! Chicken manok! Delicious! Delicious! Magid kay nang imong amigong ginganan og regising, no? No, Mura, ragyod siya kapamilya nimo kay sayon ragyod kaayo niya nga manghatag og bisag unsa ninyo. Midawat ka pa man na iyang gipadahan ni Musing, uy. Wa ka maikog. Mauwaw ta, uy. Ay, ano ko taong huwag ko maiko ko rin, ha? Nakuha ko, eh. Pero saan man nga, di man magpabalibad. Ang sabog, budritso kong biya niya, aron nga, dili na ko na madaan ng pagkaon. Grasya biya na, makagaba. Wabayagi kaon ang uban. May nagpangap-kap pag-ani, aron nga, makakaon lang sila. Bitaw, gusto gyud ka pansing. Unya, kinasing-kasing man ng pagkahataga, dili ba? Oo, matan siya. Ma, Lala, excuse me. Gutom na mi Miles mo. Sige na magtabi. Pwede na mi mukhaon na ng chicken manok. Hindi na ka matulti. Gutom na dyan na. Gutom na gani. Bitaw pa. Ma, og Lula, may favorite ba na ako? Ay, chicken manok. Ay, kining mga anak. Sige na pa. Please pa. Ay, tugtin na lang na ninyo, Francine Corina. Gipalit na yun na itong Greggy para nila. Nahala. Yay! Yay! Kao na! Thank you, Lola Tasla. Kao na! Dali, ragod Corina. Ha? Ngano, matansang? Ngano ka? Ay, saahain naman to si Francine. Naghipos sa kapaw. Ang mga bata. Sab, naghipuspos mga kanding, kay hapon naman. Nga naman di ay ma. Ay, mayo kay wa di ay sila. Ug ay makabati sa atong pag-istorya. Aha? Kay nga naman di ay ma. Mangutana ko nimo. Unsa man? Wa ka ba hisabtan? O bisan unsa diha nga namatikdan kun nganong sobra kaayo ang kaayuan ng grade. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino Vlog. Lakip na gyud nimo og sa mga bata. Aha? Wa ka ba'y laing namatikdan nga hinungdan kun nganong ingon siya anak ka maayo ninyo? Ha, Corina? Mga wadang inyong kamingaw, ako karong paglakaw. Ug atangi ang lain pang sumpay ning Sugilanon, Babay Papa, na sinuwat ni Glenn Pino. Panyog di ko no, subscribe sa akong YouTube channel ug daghang kayong salamat sa inyong
pag ano na yung pagpaminaw